Sa unang panahon, sa sitio Buayahan sa lungsod sa Medellin, may usa ka dako, apan tiguwang nga buaya, ug usa pod ka dako og batan-on nga bitin. Nagkalali silang duha kung si kinsa gayud ang modaog ug makapuyo sa mao nga lugar nga ilang gilalisan. Hoy, buaya, pahawa na ni lugar ha, kay tiguwang ka na. Abi ni mo tungkol sukad pa sa unang panahon, diri na ako napuyo, diri na ako natawo, nagkaasawa ug nagkaanak, nagkaapo na gani, diri na natawo ug nalubong ang akong mga ginikanan. Apan ikaw, napadpad lang ning dapita, naanod sa dako nga balod ug sug, ning suba ug nanimuyo na diri. Wala ko kini ang kuna nga suba nga amo apan diri na ako nakaamgo ug buod hangtod karon nga nagtiguwang na lang ko. Kung gusto ka nga mo puyo diri, puyo lang. Total na karaman diha ibabaw sa dakong kahoy sa bungaw, naglambod-lambod ang lawas ug kami diha lang sa tubig naglutaw-lutaw. Makatinabangay pata kung gusto ka. Dili ko musugot, dili na ako madawat kaduha kita ka klase diri sa supa. Ikaw gusto nga mupuyo pa ka diri og ang imong tanan nga mga sakop. Kay wala gyud ako makauyon anang inyong mga dagway nga perti gyud nga pagkangilad. Perti gyud nga pagkabati. Ha ha ha. Ay sus dong kundo, ang mga hakog dili ra bagyot mo lampos sa ilang mga tungong ug tuyo, kay dili ka na ikatugod sa kahitasan. Ay da, dili lagi ko bua. Hapit naman sa hinuon ka mamatay, kay tiguwang ug luya na. Ako pa nimo, dad-o na lang na nimo ang imong tanan kaliwat palayo ani nga lugar. Mintras wala katikapatya. Ha ha ha. Sa kataas, kalapad ug kalawom ani nga suba. Kundo, pwede ra man ta nga dili magkita. Total naa ka ra man diha nagpatong sa dakong kahoy. Ay da, dili lagi ko bua. Hapit naman sa hinuon ka mamatay, kay tiguwang ug luya na. Ako pa nimo, dad-o na lang na nimo ang imong tanan kaliwat palayo ani nga lugar. Mintras wala katikapatya. Ha ha ha. Mas mayo pa siguro ani, kundo. Magpustaanay na lang ta. Unsa man na nga pustaanay tiguwang, isulti dayon aron masugda na. Kung si kinsa gayud ang makapuyo ani nga suba, kay dili man gayud ka musugod nga duha kita diri ka klase. Bugno, pinatyanay ang akong ipasabot nimo kundo. Aw, maaman ka ha. Sugot kaayo ko uy. Pila ra bay labay og dugmok nimo. Tiguwang na, luya pa. Ha ha. Kundo, kung mapildi ug mapatay ti ka, ang imong mga sakop nga bitin magamay man o madagko, ang mamalhin sa lain nga lugar ug pagadag-on ang mga patay nga lawas. Ug kung ako ang imong mapatay, mausad ang pagabuhaton sa akong mga sakop. Sugot ka ba ana, kundo? Uyon kaayo ko anak. Kagamay ra baya nimo kumpara sa ako. Unom ka lang katiil. Apan ako siyam. Ug tiguwang na pud ka. Ug ako bata pa. Pangandam na lang kundo, tud sa kamatayon ra banin nga away. Magkita na lang kita sa sunod adlaw para sa oras binalhinay. Ako ba gihadlo ko, Tiguwang? Tan-awon lang unya nato sa sunod adlaw kung si kinsa ang pag-aal sa kun ang lawas ngadto sa gawas ni suba. Usara ka kalabtik sa akong ikog, kirig-kirig ka na. Nagpanglingo-lingo na lang ang tiguwang buaya sa kambugero ni Kundo. Pagkasunod adlaw, asa na ang inyong tiguwang buaya nga makigharong nako nga batan-on ug dako nga bitin. Kay piton ko kana ang iyang lawas ug gupok-gupokon ko kini. Daw hari nga misulti ang bitin nga nagkumbitay sa dakong kahoy sa bungaw. Diyan na ako. Sige. Ug nagkadugo
lubog nga suba. Nagpaabot ang mga bitin ug mga buaya kung si kinsa nila ni Bua ug Kondo ang mulutaw pagbalik nga buhi pa. Paglabay sa pila ka gutlo, gidala na sa mga bitin ang lawas ni Kondo nga nagkunis-kunis sa mga gahi nga ngipon ni Bua. Sukad ni adto, ginganlan na ang lugar og buayahan, kay puros ra mga buaya ang nagpuyo sa mao nga dapit sa dakong suba sa lungsod sa Medellin.